May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahuron nga Arsobispo Archbishop Martin Sarmiento Humua Didi ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini inyong amigo higala Father Mark Julius Casaba Samonte. Maghahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes sulod sa ikalimang semana sa Pasko sa Pagabanhaw, Mayo 5, 2026. Ang ebanghelyo na atong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagakutloon sa ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan, ayaw kamo kabalaka o ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mubiya ako apan mubalik ako. Kung gihigugman ninyo ako, malipay kamo nga moadto ako samahan. Kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon sa wala pa kini may tabo, karon ini kay tabo niini mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyong dugay kay taliabot ang nagmando niining kalibutana. Wala siya gahom ganako apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan nga higugma ako samahan. Busa gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tanan maglakaw na kita. Mga igsuon ng ebanghelyo sa Ginoo. Kaygon ikaw Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, maayong adlaw kanatong tanan. Ako ang paghatag og timbaya og special greeting sa ato ang mga amigo higala diha sa ato ang Mercury Drug Katadman branch o labi na diya sa GP Rizal main branch uban sa ilahang mga staff and mga atong mga higala diya labi na ni Ma'am Jing, Ma'am Fe, Ma'am Hazel, Jaja, Jeda, Angel, Shane, Mitz, Kizzy, Ray, Shao, Nova, Annalyn, and Cheche. Blessed and good morning kaninyong tanan. Salamat kayo sa inyong pagka maabi-abihon o pagka maayong muatiman sa inyong mga customer. O sa tanan natong mga higala usab na naminaw karon diya sa tagsa kanila ka mga panimalay no sa labi na sa ato ang mga nagsaulog sa ilang kapistahan tumyaging adlaw ang ato ang mga parokyano diha sa Luok Plaridel diha sa Talairon, Panaon o sa Gango. So, happy festa kaninyong tanan. Wala man kami nakatakbong tungod sa kabisi sa atong mga schedule. Pero ipaabot ang muang kasaya, kamaya, uban sa inyong kapistahan. O, sa tanan natong mga igsuon usab nga nagsaulog silang mga birthday karong adlaw, May 5, no? Sa ilahang mga nagsaulog silang birth month in this month of May. So, more birthdays and blessed day kanyang tanan. O sa tanan na itong mga kaigsuunan usab na nagsaulog sa ilahang mga anniversaries, labi sa atong mga kaigsuunan kaparian. No? Joyful and blessed priestly ordination anniversary kanyang tanan mga fathers. So, sa ato ang mga kaigsuunan nga naminaw karon nga naa sa tasatag sa kanilang mga panimalay nga nag-andam para panulong sa ilahang gitrabahuan, sa ato ang mga empleyado, security guard, mananhigay, sa ato ang mga maintenance, sa ato ang mga traffic enforcer. Nakapunta, you start your day with the Lord, then giyahan kita kanunay sa ato ang mga desisyon o lakang sa kinabuhi o aron kanunay we experience peace of mind and peace of heart kay mao man kana ang gipangandoy nato no isip mga tao aning kalibutan na the feeling and the state of peace wherever we go. Then sa ato ang mga igsoon usab nga mga igsoong masakiton no naa sa mga balay tambalanan o nasa sa tagsa kanila ka kamanimalay nga naminaw karon naopunta Jesus the divine healer pagat
ayuhon kamo o pagkahikapon kamo o pagkahupayon kamo sa inyong mga balatian na hinaot pa unta nga bisan pa man kita na ay mga gipanghambing ng mga sakit-sakit sa tong kalawasan, asa man kini sa iyong ulo, sa imong lughan, sa imong tiyan, o asa man nga parte sa imong lawas, hikapa kini o ipiyong o isalig nato sa Ginoo. My Lord, ikaw ra gyud ang maghatag og kaaliman kay wala may imposible kung ikaw na ang mualim niini. Hinaot pa unta nga kaning tambal na ipang-inom namo, kaning mga tambal na ato ang ipangtumar, giniyahan gini sa balaang espiritu na mao ni maghata og kaaliman sa ato ang mga balatian. Mga igsoon, kagahapon lang gi lubong na mo ang among usa sa among mga batchmate si Reverend Father Roberto Titino dito sa Diocese of Ipil. No, mao na nga masubaanon kami uban sa pamilya na Paraiso Titing na sa nahitabo, pero sayang kita nga ang kamatayon parte man gyud sa kinabuhi, dili man kini kalikayan, pero isip tawhanon nga pagbati na gyud ang kasub-anan. Dapat pa unta nga usa kini ka pagpahinumdum namo pud nga mga kaparian asama sa giingon sa ato ang mahal na mahal na obispo sa Ipil, a healthy priest, a healthy parish, a healthy parish, a healthy parishioner. Una nga naunta nga tabangan mi ninyo mga parokyano nga mahimong healthy, because healthy is not only sa physical kundi sa spiritual o sa kanang psyche ba. Kana bitong mindset, disposisyon o kana bitong nindot nga disposisyon sa iyang pagkapari. Mao na nga kanang pare bitaw nga nay healthy and peaceful nga disposisyon sa kinabuhi. Mao na nga hinurot ang iyang pagpangalagad diha sa simbahan kay ngano man kay bisan pa man og kanang kapoy daghan ni pangbuhat kanang maghatag man niya ang the best niya diha sa pagpangalagad. Mao na nga imbis na inyong saway-sawayon inyong mga pari, imbis na inyong harang libak-libakon, help them to attain healthy and peaceful disposition. Kay kang pari manggod ka na ay healthy and peaceful disposition sa iyang pagpangalagad, kamo ang mga parokyanyo man usab pod ang beneficiary niini kay makahatag og nindot nga homilya, makahatag og mga nindot na desisyon o makahimong plano nga nindot sa iyahang parokya. O kana unta ang ato ang nindot gyud na pangandoy sa atong mga kaparian, no? So magtinabangay kita kay kung ang pare mangunasan maayong disposisyon, mahatag niya ang the best sa pagpangalagad diha sa katawhan sa Dios. So mga igsoon ni Kristo, ang inyong mga pare tao usab nangailangan usab og mga physical nga comfort, nangailangan usab og kanang pagmaymay, nangailangan usab og kanang tao nga mabati nila nga naay nagsuporta kanila. Kami isip inyong mga kaparian nangandoy usab nga pabati namo nga naay mga tao nga authentic ug genuine nga nagmahal kanamo. Ug hopefully you don't only love us because of who we are. Gihugma mi ninyo, ampingan mi ninyo ug gipangga mi ninyo sa amo ang pagkakami, sa among pagkaako, sa akong pagkatao. So why I'm telling this one to you, my dear brothers and sisters in Christ, kay importante magud ni sa usa ka pari nga mabati pud niya nga siya kimahal og giampingan sa mga parokyano dili tungod lang sa iyang pagkapari kundi dili tungod sa iyang pagkatao. Kay kung ang tao ang iyang pagkatao imong gimahal og iyang gidawat, kana bitong authentic and genuine kayo kinagugma kay apil man nimo gigugma iyang mga apan o mga dili nindot sa iyang pagkatao. Mga igsoon ko na ni Kristo, nindot kayo ang atong ebanghelyo karon nga gipahinumdum ni Jesus kinato. Gikan sa atong gibasa no sa from the Gospel of Saint John, si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ang kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamo kabalaka o ayaw kahadlok. Ngano man nga nindot man ni mga igsoon kalinaw nga gibilin ni Jesus.
Tungod kay kita, moingon kita og kalinaw, wala bitaw walay gubat, walay gubot, walay conflict, walay panag-away. Pero daghan ba yung mga tao no nga hilom, daghan ba yung mga tao nga kalmado, lantaw nimo sa gawas, daghan ba yung mga tao nga lantaw nimo nga it seems everything is okay, everything is alright. Pero ang mas labing importante, ang kalinaw na hinukad diha sa imuhang kahiladman. Unsaon man na nga mura kag malipayon ng taon sa gawas. Unsaon man na nga mura kag at peace kay lang taon sa gawas. Pero deep inside, you are experiencing turmoil. Unsaon man na nga lang taon ka diha sa gawas, mura kag kana yung linaw kaayo nga mura wala joy kagubot. Pero deep inside, nalibog, you are confused. O wala na din kay gana sa kinabuhi. Muna nga dili na to i-judge ang usa ka tawo nga siya malinawon tungod kay sige siya katawa, sige siya hudyaka, o sige siya og alang kataw kanang lulinghayaw sa iyang kinabuhi. Dili bila siya assurance mga igsuon. Kay based biya sa mga study sa atong mga nag-suicide atong mga sa US, wala sila nakitang mga indicator nga nag-suicide ning mga tawhana. Tingala lang sila pagkaugma, gibalita na lang nga wala na, nagbigti na. Kaistorya pa lang nila karong tawa, kaistorya pa lang nila karong adlaw. Ilaha pa lang kabanding karong adlaw, pagkaugma naghikog na diyan. Mauna nga mga igsoon ko na ni Kristo, grabe ang paghatag og due respect sa pagbati sa matag usa. Dili bisan tanang panahon okay ang matag usa. Dili bisan matag adlaw na nasa maayong disposisyon ng matag usa. Mao na nga kana bitang paghatag og ng enough space and time na pagrespeto sa matag usa, importante kina. Dili porkit nga kanang joke-joke nimo ang usa ka tawo dayon murag wala ray reaction, then mura ra pud siya mo smile ra, then ikaw pud sige ra pud ka og bully, sige ra pud kag joke na mauna nga usahay imbis nga musandurot ang tao uban nimo, mo sandurot ang tao uban sa mga community, dili na noon kay nga naman nabati man gud niya nga toxic ang maong community. Nagtuo man gud ka nga tanan jud everything sa joke, dili ba na ang ang kinabuhi mga igsoon. There's always a time for everything biya. Na maging panahon pud na malipayon ka, na po yung panahon nga malinawon ka, ug na po yung panahon nga seryoso ka, ug na po yung panahon nga yaga ka. O na nga we need to give due respect kung unsa pud ang disposisyon sa matag usa. Dili nimo nga dalon tanan sa binuang ang kahimtang sa matag usa. Kay ngano man dili man inana ang kinabuhi. Na we need to respect sa disposisyon sa matag usa. Kay ngano man kay pinagi sa paghatag natong respeto sa ilahang boundaries, sa ilahang sacred space, usa ka na kapamaagi nga kita na ay sensitibo nga panglantaw sa kinabuhi sa matag usa. Labi na sa to ang mga kaigsuunan nga nag-experience og crisis o kanang kaguol o unsa ba ang ilang gibati aning mga panahon na. Respetuon na to sila mga igsuon. Dili na to sila permente nga binuangan, dili na to sila permente nga i-trivialize, o dili na to sila permente nga dalon tanan sa binuang ang maong kahimtang. Kay naay mga tao nga usahay nagadaiya man ta og kapasidad kung saon na to pag-handle ang mga sitwasyon sa kinabuhi. Then ikaduha, nindot kayo ang pagpinumdum ni Jesus nga ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Kay ang kalibutan man gud karon mag-aingon ta nga daghang kagubot, daghang mga tawag nato nga panagbingkilay, nasod to nasod, no? So kana bitaw kalinaw bitaw nga nagsugod bitaw diya sa tag sa mga kaugalingon nga diha pa lang sa mga pulong na mugawas sa imong bakba, kana bitaw nagdala og kalinaw.
Mao man nindot di mga igsoon. Not every time we utter some words, we make it sure it give harmony and peace. Kailam no may atong sa napami sa seminaryo, usa sa mga klase namo sa seminaryo kanang gitawag na NVC, non-violent communication. Importante kini siya jud na makat-on ang matag usa ani sa dili lang sa sulod sa seminaryo kundi the way we communicate other people kaning non-violent. Kay ngano man kay kana bitang you learn to choose your words. You need to be generous sa imong mga words. Kay diha pa lang sa words, diha magod nagsugod ang kagubot. Bag-o nagsugod ang kagubot sa kalibutan, nagsugod diha sa imong mga pulong ang mga panagbangi, may conflict and misunderstanding. Mao na nga importante gyud na dili lang ta magpataka og buhi og mga istorya aron na makaistorya lang. Hopefully sa ato ang pagstorya nato sa ato isig kaingon nga makapa-uplift din silang moral kanang mga pulong natong igawas sa atong mga baba makapalipay ni sa atong isig kaingon ug tanang mga pulong na atong istorya makadasig usab sa kinabuhi sa uban kay wala man ta kabalo dagi unsa ang disposisyon ug kahimtang sa matag usa. Mga igsoon, a word of encouragement, a simple hi, a simple hello, a simple saying, how are you? Para nimo simple na kayo. Pero sa taong nakadungog diini, dako na rin itong impact di ay kay mabati niyan la. Naaday nag-concern na ako, ala. Naaday nagumusta na ako, ala. Naaday nangutana kung kumusta ko. Sa to pa, para nimo simple na ito siya nga pangumusta. Hi, hello, and kumusta ka? Pero sa taong naakay sa down moment, sa taong nga naanak sa crisis, na imo siya kumusta, makapausab na sa iyang disposisyon ug dako pinakikatabang mga igsoon. Pero, daw na kay ang tao, ubos na kay ang pagbati, wala siya gana sa kinabuhi. Then, samutan pag yun mo trivialize, bulihon pag yun mo, binuangan pag yun mo, sus, mo ginay makaingon nga gubot na kayo ang kinabuhi sa ubang tao tungod nimo. May suon tama na. Anang toxic na kayang kalibutan. Gubot na kayang kalibutan. Daghan ng mga nangamatay tungod sa bomba. Ayaw po himuha og bomba na imong baba. Daghan na kayo og nangamatay tungod sa mga missiles, sa mga bala nagpanglabay sa matag usa. Ayaw po himo og missile o bala ng imuhang mga pulong na mas mo lagbas sa kasing-kasing sa nakapaminaw niini. Kundi ang mga pulong na mugawas sa imong baba, katungtang mga pulong na makapahupay, katungtang mga pulong na makapa-inspired, ug katungtang mga pulong na makahatag og kadasig sa kinabuhi sa matag usa. Ano ako man gitagag pagtagad mga igsoon? Kay kani mao kani ang ganang kalinaw nagipangandoy sa Ginoo sa matag usa kanato that we experience healthy, harmonious relationship with one another. Kaya ang tao manggod nga na ay peaceful and harmonious relationship sa matag usa mao manggod ni ang kalinaw nagimanta gihambing nato isip mga nagpapanaw aning kalibutan na. Mao na nga mga igsoon, na bitawng sa ato ang kinabuhi, dingon sa Hesus sa katapusan, na busa, gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanato. Dili man siguro tanan nga nahimuot sa ato ang gipangbuhat aning kalibutana, pero basin pa magwala sila nahimuot, we make it sure na kani ato ang mga desisyon paglakang we just simply fulfill kung unsa ang gisugo sa amahan dinhi kanato. Dili man kinato kailangan i-place ang tanan, dili man nato kailangan na kanaadjong i-bend nato what is morally good, what is dapat aron lamang malipay ang tanan. No, ang punto na ako maigsuon nga dili man siguro tanan malipayon sa to ang mga desisyon sa kinabuhi, kung dili
ang importante sa tanan nga ang amahan nga nagpadala kanato aning kalibutana nga nahimo ang faithful and loyal kaniya kay kita nahimo man nga bitaw migsubay sa dalan na gusto niyang ah, ipasubay kanato. Kay kung ikaw pod nagpakinabuhi ka ning kalibutan na based on the human standard, mao na nga di pod maayo nga wala kay baruganan. Dapat ang gibarugan nimo dili ang prinsipyo sa kalibutan kundi ang prinsipyo sa amahan nga mo'y nagpadala kanatong tanan. O kana mo'y mas labing importante mga igsoon. So mga igsoon ko na ni Kristo, ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga igsoon nga naminaw karon gikan diya sa San Mateo Rizal, diya sa Cainta Rizal o diya sa mga nagkadaiyan natong mga igsuon no. So ako ang pagtimbaya usab sa ako ang mama na si Carmencita Samonte. Advance Happy Mother's Day sa tanang mga mama nga nagsaulog karon sa Mother's Day no. So hinaot mo this coming Sunday no na sa akong ate Andrea, sa akong ate usab diya sa Cebu, ate Grace, o si akong usa ka ate diya sa Dubai, si Ate May, o sa mga asawa sa akong kuya na si Ate Mikmik, o sa tanang mga mama o nga nagsaulog sa Mother's Day karong umaabot kay Domingo. Hinaot pa unta nga sa inyong pagkainahan, sa inyong pagka inahanon nga pag-amping sa inyong mga anak. Hinaot po unta nga mabati nila nga kamo naa sa kalinaw ug maayong disposisyon. Ate Laila Del Mundo, Ate Nanay Sabado Aghadig family, Tita Barira and Ate Josie and Kuya Jojo and family. Sa tanan natong mga benefactors and friends, sa tanang mga nagmahal ug nag-ampo kanato, digan salamat kining tanan. O ginaot po unta nga ang Dios magapanalangin o mga giya kaninyo kanunay sa inyong kinabuhi. Mga igsoon, din nila kukutob, ayaw kamong kalimot ang pulong sa Diyos, angay gayod nga pamation, pamalandungan, kung paningkamutan nga mapuyan. Bulahan ang tao nga naningkamot pagpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy, nga gitanom dapilin sa sapa, kansang ang dahon, dili gayod malaya. Ug timpo sa tinmunga, muhatag siya maayong mga bunga. Hinaot pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan. Na mo'y magdala kanato sa tong gitinguha og padulngan, ang gingarian sa langit nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon ug manausab uban sa pangama sa itong mahal nga Birhen na si Santa Maria natong gitawag dinhi sa Misamisnon, ang Birhen sa Kuta, ang Diyos magapanalangin unta kanato sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Once again, heartfelt condolences sa ato ang kapitan diya sa Kabungaan na si Kapitan Efren Lumuloy na sa iyang kapikas nga mibiya na ng kalibutana si Ma'am Mary Glo Lumuloy. Once again, blessed morning and God bless.